Oh, ano hilak-hilak man kanina? Natural man yun mamatay ang tao. Hilak ko. Kay ilamang giingnan nga si tatay daw. Nakupit mo ng ilang gisunog. Oh, natural na kay COVID man. Na gusto ka nga mutanaw sa imong tatay. Mo na nga kribit ang tawagan na. Sige na, sukasuhan na yung mga bisita na to. Pagkapiha sila, pagkapiha. Mayo magkapi kita ni pre ba? Kay natitog na wagit. Wala sige, pagkapi mo diya. Kaluoy taon sa akong igsuon. Yo, narang kapi yo. Sige, diyan lang butang sa lamisa. Wala na. Ang nakuha nila, mao ang garapon niya. Gikan sa krimit, no? Katong gisunog. Mo hinungdan niya, mo ilang natimpla. Ay, damat ni pre. Indot ni kay init pa pre. Dalay ka balaga pre. Ana mong gina. Laya siya nga kape, Preda. Kay, may pagka tamis-tamis. Oh, espesyal na nga kape. Yo. Oh, saman. Asaman tong gisudlan sa abog ni tatay. Naraman to diya. Kana day. Dili, oy. Kape man nabaylo. Ang ilang ginom, Jo. Ang abog nga, gikan ni tatay, nahurot na. Ha? Nye! Joke number 2. Sa kapananiana, si Berto naglakaw sa kagabion. Kani si Berto himasa sa Biblia. Apan, wakwak siya. Saning wak-wak. Kita dia kay katilaw ka sa ako ba? Itugba sa ban. Itugba sa sangas kahoy. Apit mo rin mabali. Dako-dako ginang waka, diba? Ito usuro siya nga. Wa ko kay memorize sa Salmo 23:1. Ako memorize na ni. Ako isingit. Salmo 23:1. Siyo ba ako magbalantay walay makulang kanako? Lagi. Dagan lagi. Lupad lagi. Karate lagi kay dagan. Who are you? Ug pagkasunod gabi na usab. Nagabi na gyapon si Berto. Ay, gabi na sad. Dinhir ba tong wakwak nagatang sa ako? Wak. Uy. Nanapod. Tugpa na sa kahoy. Ikaw ha, di kam tagamap. Salmo 23:1. Siyo ba akong magbalantay, walay makulang kanako? Lupad lagi. Pagkasunod gabi na usab, nagabin-an yapon si Berto. Gabin-an ang sago. Nanako diri sa dakong mangga. Uy, nanasad. Gara-gara ka ha? Gara-gara ka. Imo na sa kong giatngan. Karon ka. O gihulbot niya ang iyang sundang. Kini nga kong sundang binaid ni. Kita kaya ni. Ug mingon sad ang wakwak. Salmo 23:1. Jehova ako magbalantay. Way makulang ka na ako. Kwe. Uy, ay na. Ni Salmo 23:1 ang wakwak nga. Ug nidagan si Berto. Nye. Joke number 3.
Sir, nang imong mayroon nun, sir, ng 950, sir. Okay, wala problema na. Kaya 1,000, no? Salamat, sir. Natay 50, sir. Unsa ba ka? Nangayo man kag 50. Nya ang akong gihatag nimo sa 1,000 man. Di man good, sir, ng kung 50 mo katagaan, di kag 100. Mao ba? Sige. Kansi siya ini. Tagaan akong 50. O niya, tagaan ko niya o kining 100. Alkansi gini siya. Nara 100, sir. Salamat. Yato na ko. Kansi ka. Man, sir. Yatag ko nimong 50. Gibas lang ko nimong 100. Ginansya ko. Salamat. Nye. Joke number 4. Maayo gini kay na ay internet cafe. Order ko internet cafe. Musulod ko. Okay. Ayan. Kung na ako gining 3 into cafe. Boss, nang wala may 3 into din ni boss. Internet cafe ni. Ha? Internet cafe gani. Nagpasabot. Nini na internet. May cafe pa. Dili sir, ay. Dili sir. Ganong nagtatagma mo cafe? Gawa mo na may cafe. Joke number 5. Kare, pre. Ay, namatay silingan na to, pre. Sige ka og karne. Yay, blood, pre. Amo, pre. Ay, kita maayo. Sige ka og karne, pre. Kay maka-high blood man. Lagi. May kamatyan lagi. Wakabot sa hospital, pre. Patay yun, pre. Sige, pre. Ato sa to sa balay, pre. Pre. Mga unta dito, pre. Sige, pre. Ato ta. Dito na sa balay, sayang kumpare. Mrs. Unsa may ato sudan? Oton naman na. Nadia, sosyalan na dia. Okay. Pre. Ukba ko nun ang kwan, pre. Kung si Mrs. pre. Igi, pre. Akong ukman, pre. Uy! Mga utan man eh. Uy! Huwag mo ni subat. Pre, imo man ang ipanglabay, pre. Maka-high blood, pre. Pre. Karne naman kayo maka-high blood, pre. Ikaw kaingon, pre. Karne naman kayo maka-high blood niya. Utam na naman high blood. High blood ko, pre. Kayo ay sudan. Joke number 6. Pare, mo ulit na ta, pre, kay nilabyan na nato kahubog, pre. Araw may korpyo din, pre. Lagi, pre, kanya lang, pre. Ay, maglisod na maguglakaw, pre. Ay, balayo, pre, lisod na naglakaw, Sige, pre, bulag-bulag na, pre, din ko spikas, pre. Sige, pre, din nilang buko mag-street, pre. Ug natagbo ang pulis. Hoy! Psst! Hubog mo! Hubog ka! Ay, sir, may gabi. Dili man ko hubog, sir. Nakainom lang, sir. Hay, nakainom. Kanadang hubog. Wala nakainom. Mau gani, sir. Pero dili ko hubog, sir. Dili ko hubog. Hubog ka, nagsamparay ka. Kabalo ba ka sa korpyo? Kung hubog, na mapreso ka. Dili lagi ko hubog, sir. Ako ba ingnon ni mong dili hubog? Dili hubog, sir. Kung dili ka hubog, kaila ka na ko? Sir. Kaila ko ni mo, sir. Ay, kaila ko ni mo, sir. Ikaw tong sarhinto, sir. Ag-up, sir.
Kaila ko nimo, sir. Oh, kaila man day gani ka nako. Tana sa munisipyo. Dili lagi sir, dili ko hubog. Ikaw, sir. Nakaila ka nako, sir. Wako kailan nimo. Ikaw hubog, sir. Ikaw hubog ka kailan ako. Nge. Joke number 7. Usa kini ka sundalo nga nagsulong na ngadto sa mga Abu Sayyaf. Huwag mo rin itabo. Pre! Unsa man na, pre? Tindog, pre. Tindog ta, pre. Grabe gini, pre. Grabe ni mo, pre. Tutur mo gini, pre. Wagay kadlukan, pre. Uy, niduko na po siya. Namay ang isikot. Uy, nitindog na sab siya. Grabe. Nitindog na sab siya. Nyata na po yung gisimot. Paano na po siya? Muta na dito, ani. Ano siya nitindog? Pre. Usap na yung gisimot, pre. Grabe na mo may mukha isog. Pre, mao na sikreto, pre. Pantis akong asawa, pre. Pag maluya ko, pre. Pag musimbot ako, pantis akong asawa, pre. Balik akong kaisog. Nge! Joke number 8. Na, kay gidunggab ang imong igsoon. Uy, papastilan gidunggab ni. Asaon ako. Dul hospital ni. Doktor. Gidunggab akong igsoon. Nay, mamatay na ko karenoy. Wala sa ko makita kayong tao. Ay, pala ka. Mabuhi lagi ka, nay doktor. Dok, ati man na, Dok. Wag dagad lagi. Ati man nung dito ako ng bisinte ni mo. Sige, dala na dito. Dito na ibutang sa COVID-19. COVID, Dok, nga dunggaban mo ni. Basta, dito lang. Sige. Ayoko dalaan to sa COVID nung. Mapatay ko dito. Ingon doktor dito kasusyon. Taod, migawas ang doktor. Dok, sa may tabo sa kong igsoon, Dok. Imong igsoon, napatay na. Napatay mo na akong igsoon, Dok. Patay mo igsoon kay COVID. Ay, virus. Dok, gidunggab man to, Dok. Ano nga nahimo man tong COVID? Gidunggab ito. Pero ang virus, naman nagpuyo sa kutsilyo. Mo nang pagdunggab, nakasulod ang COVID dito sa lawas mo igsoon ug mohinungdan siyang kamatayon. Ug kini sunugon na ni siya. Nge! Joke number 9. Good. Mamatay na gali ko, day. Litan mamatay ko aning operasyon karon. Ikaw na lang may balo sa atong mga anak, atong mga katigayunan, atong mga hayop nga daghan, mga manok. Ikaw na lang may balo ito, day. Mura og peligro gining akong operasyon. Makapasalit ka kanako, day. Nga dili ka magminyo, pabuton lagi ko nimo sa ikaduhang kinabuhi. Aja tasyo. Sige ka madrama tasyo. Namo ko'y namatay di astuli. Joke number 10. Dito sa restaurant, adunay usa ka tao nga ginganlag si Berto ni order. Boss ng tinula. Sir. Salamat, sir. O gihatod ang tinula. Yara, sir. Usa ba ninyong tinula? Kagahapon, nagkuang kog tinula, nay ok-ok. Wa lang ko magsaba. Kaya ko rang gipadaplin ang ok-ok.
Karon na say langaw, lagong. Unsa man ning kalakihan ng inyong restaurant? Sir, among gud na sir nang hurot na mo gud ang among ok sir. Mo nang lagong na pud among gipuli sir. Kay mo man ni makapalami sir. Ok hurot naman kan lagong na pud. Ha? Ngi!